Arsobispo sa Subo Jose Palma mipadaplin sa panawagan nga kansilahon una ang mga dagkong kalihukan tungod sa simbahan tungod sa coronavirus kun COVID-19. Samtang balaumon na ang Arsobispo sa Subo nga ilhon ng usa ka venerable si Monsignor Teofilo Camomot dungan sa dakong kasulugan sa simbahan sa sunod tuig. Si Chelo Valiana sa report. Gibendisyonan ni Arsobispo Jose Palma ang The Church of Santa Teresa of Avila nga nahimutang sa Valladolid Dakbayan sa Karkar. Aduna kini seating capacity nga 1,500. Apan mitampong sa Santos nga misa sa miaging adlaw subay sa pagsaulog sa ika-106 katuig nga adlaw na tawhan ni Arsobispo Teofilo Camomot mokapin sa 2,000 katawo. Alang kang Arsobispo Palma, mas angayang mapaduol ang katawhan sa Diyos inay mo palayo aron makalingkawas sa coronavirus disease. Misa kita perme because if we need God, we need Him even more labi na karon panahon nining COVID. Amen. Samtang gipahibaw ni Father Samson Silio Riquez, postulator sa cause of canonization ni Camomot, nga nahumana. Iyang giauhag ang mga subuanon nga magampo nga dunggon na sa kahitasan nga magtuboy kang Camomot sa altar sa mga santos. Nang hinaot siya og si Palma nga sa sunod tuig ilhon na si Camomot nga usa ka venerable, which will be a sign of God's intervention and God's approval for his being, for having lived a holy life. The moment the position is approved, or I'll put it this way, the moment, because we have submitted the position, the moment the heroic virtues are approved, then he will become venerable. Samtang gipaabot nga matapos na ang simbahan ni Santa Teresa sa Avila sa Setyembre 27 dungan sa adlaw kanos namatay si Camomot. Main door, stained glass, daghan pa. Butang siya stained glass or white lang glass? Stained glass na. Stained glass kasi siya. Yes, Chelo Valiena, Balitang Bista.